Hello mga guys. Kuha ko gabi. Kay akong igata sa limasag mga guys. Habol. Yay. Inita. Agoy. Mudulagan ka man nga nag-apura. Ay, grabe kainit. Muni nga, ang nigra ko. Muni nga nigra ko mo, guys. Kasi sige ko bird sa init. Sa hilang mong sa init. Basta walay sakit, bahalag nigra. Mulang na igihan na ito sa tinabuhi. Inya. Inya. May sakit ka, sexy ka pero may sakit, huwag yakon. Hindi, pero sakit ang init, magray. Uy, init ka. Sukinit ako, di basang. Uy, usa man na. Kangayan na si musampayan, day. La, mingaon. Mingaon jud ko, basta manghawa mo diri. Ayaw mo pangawa kay... Kaya suknita. Apura kay gulping inita. Besok nita siya. Grabe init ah. Unsa man ka nang sampayan nimo? Hala, ngaya na ana. Tapos ipantug lang dito gang. Ipantug na di man na mapalit pero di man kuan, di man kuan hangin. Wow, kangayan oh. Yan, ang bukid. Madiskarte ka lang. Kahit ganyan ang pamumuhay mo, happy ka na. Kahit ganyan lang ang pamumuhay mo, simpleng buhay lang. Simpleng buhay lang. Parang okay lang, okay na. Ganyan. Ayan. Si Otol. Otol ko yan, Otol ko yan. Yan sampayan mga guys.